Hello guys, sa jung adlaw majung buntag majung hapon at tanan guys kanang sa juhan na ning luto daning atehang kuan. Salamat sa Ginoo sa kasig nga iyang gihatag na guys nga nakaluto ko na ng biko. Jag atehang video dali guys na anak ko rubber plant na. Ja. Nagyapon tay bumbil ja dahang gilahi na pud sa garing butang dari. So temporary ra na sa diha guys kay patabang man sa atehang kusina. Salamat kadyo ko ni Ma'am Bisminda. Salamat pud kadyo ko ni Ma'am Bitani nang deliver na ni Nicole ug ni Crystal. Diyan na deliver na ag sa ka tab guys kanang ay sa ka tab o sa ka tray. Wala na lang ko na video sa ka tray kay ngit-ngit pa. Ngit-ngit pa na mo to gi kuan na karon kay murag nilamdag-lamdag naman So wala naka video na ko lamdag-lamdag na dai. Salamat day kado sa mga pabalik-balik og order na ng biko. Parang ganahan man sila sa biko mo na siguro nga balik-balik jud sila. Salamat kadto nitong tanan guys kay balik-balik pag palit sa biko. So dako na jud kadto nagtabang para sa hang pamilya. Kung ano yung lasa nga luto guys kay ang luto kong tulura ka mutahi na ko magluto daghan kay ako nakapang malingki og kanang karni kay hapon na way karni so humot ka agad nito guys kuan mga hapdira ag mga estudyante dari guys Bicol Express utan. So utan guys kanang nani nagpa-reserve dia duha ka order. A few moments later. Diya guys pag humana magpaninda so ang nagpauban ko ni Crystal ngari mi og guys kay wala lagi ko katuyo-tuyo og suka dito sa bahay kay mamalit lagi ko dito sa among tindahan nga arang kada ora pud perting ka dollar. So siya guys katanaw-tanaw sa mga make-up pero daghan man sa mga make-up nga gihatag ni My Love Sheila. Diya tanaw-tanaw ra na siya guys. Malingaw lay kuno po siya nga magban siya na dari guys Diya guys kanang nipalit pud ni siya og duha ka buok sardinas kay siya kunong butangan og udong among panihapon. Guys abot kami guys. Kuan kanang najoy always jud ko mo palit og ingani guys kay gahapon nakapalit ko 100 arang gamaja kanya 100 di jarang daki yan din siya 5 kilos na. Yeah. Tako pas naong ni Crystal Diya kay kuan lagi sila kanang mahilig lagi sila og kanang ganahan sila kan tinunuan bitaw nga ubasa. Diya ugma di man ko magtinunuan guys kay mag kuan ra ko kanang pakbit. Diya ning hapit day mi og ngadto guys kay namalit ko aning pagsitanan mga kuan is diya. Bali mga tulo ka adlaw. Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Diya kanina nagkalunis na po ning kanton. Yung kanon. Diya kuan guys kanang naman jud ko ingani guys kay mama ni atong kuan sa tang pansit ug lutong pansit diya. Ganahan lagi ta ko mopalit og kanang dako jud kadyo nga oyster sauce diya sa budget lagi atang gi agad guys nang gi rolling na po diya to hang giluring na po ni guys. Oh tanawa labaw. Ikaw dai. Rolling. Giluring ra ba giluring ra. Ito ahang ipa-ikot-ikot ra po ni hang kuan guys kanang hunan sa tuhang kuan diya. Makasibre po tag ginagmay. Medyo nga lamang po makapalita og kuan lugas bitaw guys kana nagtigom lagi ko para sa kuan kuanak kuanin na kanang tawag nito huy divide diya sadya kay duwe-duwe lagi na sa dari man napapalit pud siya og kanang sandwich nga tawag ito mayonnaise man ni siya nak Biscuit lang. salad and sandwich mix lagi ni day dapat gatong kuan day gatong chicken kay ganana Mungod lami man na. Diya kay ilahi ni kay kuan na kami maho dyan atong sudan og sabon so ipaglain ng mga sabon dito nak sumo na guys kanang
Ganiha na po ko'y luto og biko, na po ko'y luto og biko na pud ugma kay ganahan lagi sila biko lagi ja. Ang biko ba ja guys di kadto na lalim lutoon pero laban lang gyapon. Kay na may hang mga assistant dari day. Diyan ni palit day ko gingani. Kuha na siya kanang 59 kuan ka buok upat kaysa katong usa nga usa ka buok 49. Pero kuan nito Scotch Brite nun to. Sa dila maning ngani ra ba mga kakuskus sa kaldero. Diyan mula ka na po ni balik karon ni papaidi kay wa mi nakapalit og pilit. Sumulit pa mig pilit. Diyan kuan. Sani karnabal dako Oh. Susunod ko kayo siya. Kaso lang ilaw po. Pay na hinog. Guys, majong hapon sabak niya mo iro guys kanang gani ha pag humana mo og kuan guys kanang paninda na kay La City sakto La City nahurot naman kay tulo ra ka putahe ang giluto ganyan buntag kay wala gyud na kanawa ko nakapang malit og karni kay ug hapon na ka mamalit guys kanang daan na kadto ang karni kinahanglan jud buntag ka mamalit og karni so wala nag-stock na kog karni guys para sa pila ka adlaw ja namalit na pud mi ni Christy og kanang mga kinahanglan na mo dari kay wala zero balance na jud gamahang kusina wala jud ka tuyo wala ka kuan tanan ja nakapalit na kog tuyo dis niya guys kanang nakapakra sa mong silingan ra pud sa kay mahal man mas makasibra jud kag palit ka og kanang dako matuni palit na mo kog dako nga moabot sa og mga 2 ka semana tulo nya na diyan mo to nakaluto pag bigo ganihan guys kay naalagi ni order diyan apa jud daghang ni order guys wa pa na ma-delivery kay kanang duty lagi si Papa Edin ja way mo deliver og kanang ladyo kanang mo amo pagmotoron kay napa sa dahil sa lungsod diyan napay mga na Santander diyan na dito dapit sa mainit tapit kanang wa para sila kuha na guys diyan na ID pre pag ID sana ko sila ma-hatdan diyan ingat to pud mis Papa ID kay mo lang nagapalimot kog palit daning batong kay magkuan lagi ko guys mag pakbit kay daghan gigamihan giganan sang bakbit is niagi so ni palit ko kanang nakaling talong dadto ni ang garbi sang kuan garbi kay na may 2 ka bukdag to ang garbi daghang kadtong salamat ninyong tanan guys shout out day ko sa nay nagpa shout out diha sa kuan si Rabor Sarajin. Salamat ka jo nakitaan ko ni Just Crystal dito sa Sibulan kay taga Sibulan dai ni siya so shout out ko sa tanan mga taga Sibulan mga viewers diha sa Sibulan Negros ug sa mga taga Dumaguete shout out ninyong tanan diha guys mga viewers diha amping tang tanan guys kay murag ang panahon murag gahapon pa ni murag 3 days na ni siya guys nga way adlaw kanang ngit-ngit ra jud sa kaadyon ja kanang basawa si adlaw ganito nga kanang kuan si hangin-hangin kasi kadung hangin dari ja naghuwat lagi pugog na mahug nga lubi kay wala lagi mga lubi lagi dari guys kay na mga lubi nga daghan kadto dari guys way sud ja ganiha namalit na lamang kog lubi kay wala lagi lubi kanang way mo pasaka way mo saka ba man na naghuwat lagi po kung anay mahug ba ja wa pinahug lubi guys kay nay mahug mga buang man kay ang mga lubi karon murag nga buang man sa sobra siguro sa kainit mga buang mga lubi ja shout out po ko ni Ma'am Maritis Capistrano kanang kita siya sa vlog hapon bitaw guys nga nagkaon kog cranberry lami siya og lasa imong kanunra kanang aguban man guys na magunay mga pangbutang na siguro ng chemical kana bitaw na may mapalitan na sa Shopee kanang juice, cranberry juice, na cranberry tea, na cranberry nga kuan kanang kape. So mas lami man jud na kanang ang cranberry na guys gipatanom na ni Gwen Garcia dari sa among gobernador dari sa Cebu pag katong pandemic. So sa pag-pandemic daghan kadto kog mga natanom dari na may avocado, na mga agahawa man jud magbuhi dari guys pag pandemic katong kay Mito. So ganahan po ko na mo tanong kay Mito kanang musuway ko dana ba siguro pwede ra pud na magmarkot ko. So na may silingan dadto bitaw nga kanang nay kay Mito magmarkot ra ko dadto para maka kuan ko nang dali ra kay daghan kadto ko mga gipantanom ni mga markot ra maning mga kuan kanang mga tambis mga na ako'y kanang limonsito nga mga markot nga na pero katong cranberry jud seed jud to siyang gitanom janing message day puto hang isuon nga buhol nga kanang magpadasi sa sida na dito sa buhol kay magtanong pud kuno siya daghang kadto na sa benefits guys kanang cranberry
Diya guys, mo na hang vlog ro na lawa guys, diya agduha na lang to kay hangin na nga nakaluto naman sila guys kay nag-request lagi sila og kuan. Buwad kay lami pud kadto ibuwad ipalit og ikaon og buwad ron ba kay ag panahon barang kainit man lang daghan kadto mga ni order na biko guys kay lami jud kuno ikaon og biko kanang uwan-uwan nga panahon ba lami man jud ikaon og biko manang na kami siya na lami ni siyang buwara kanang paborito pud ni Ansan Blanton kan bitong mga isda bitong murag pink-pink siya na. Burito man na ni Christine mo na yung ipalit siya. Kaya bawa na mo guys, pila ang kilo dani, tag 300 ang kilo. So, nipalit ra ko og 1/4. Manso na laman na amahang ikuan dari guys kanang parisan og utan. Utan kag kamunggay. So, na ang panihapon. Nga na ba? Diya, kadaghan kanong salamat ninyong tanan. Diya guys, ugma kay kuan lagi kanang hang pagumangkon lagi dari kanang pining kanang si tawag na kanang kapit na muna sa graduate guys sa grade 12. So mo atin ko ugma guys sa kuan kami ni Papa Idi. Kay kami nalamay mo tayo og papa og mama kay wala gi sila papa og mama manang ako nalamay mo tayo og mama dari lagi sa ng mga pagumanggan sang bana. Nga luoy pud guys kanang mga anak bitaw pud nga ladyo og mga ginikanan luoy pud kadyo imong pagmasdan ba kanang kasuway mo ko sa una nga pero wala mo ko naabutig tuig nga nagabuwag mi ni Cristel og Nicole. Eh, malagi na nagpabilin po ko sa Manila sa kuning uli ka nakatigom ko sa kuning uli kaya lagi silang ipauna dani kay magdengan-dengan ning tanan guys sa may among pangan magdengan-dengan mi manang silang ipapauna ni kuan ja gani ha paghuman guys kanang naginduhinlo ra po ko sa kuko kay hanggang kuko ra naman jud kahugaw kanang kinuy-kuy dani mga kuan kay hinluan po ni guys kay ako ra may nagkuskus-kuskus nang gikuluran ug kuan ja kani mga cutics gikan po ni siya sa buhol manang hangi kuan naman po siya na hangi murag ni gahi-gahi na lang yung pud. Ako ra hinlo-hinlo kay ara man din siyang patungan guys kay mauwa lagi pa tamanin tatag sudan nagatang kamot perting hugawa mga uling-uling ba nga na so lain na pud mga sudan ni Rubina na perting hugawa pero muari jud sila sa mga guys. Di man pud yung ganang hugaw ni among lababo di man pud yung kuan kay salamat kadto ko ni Ma'am Bisminda kay naa mi lababo. Pero guro pas Bisminda guys murag lain jud pud awon nga way lababo yan ana magluto-luto ka hayahay nagud ko kadto dari kay nakoy lababo na nakoy kuan hugasanan nga na diya og muari kung mga namay mga uban nga mga lutuan lagi nga ariyon sa mga taga barangay taga munisipyo kay tanawon lagi imuhang mga pagkaan dari okay ba nga na di ba kas kuan pero ug bungari jud sila guys ug maghugas galing kog mga tanon guys pa dinisang ba butangan og kanang asin bitaw kay wa ta kay bawog kanang ang mga kuan ang mga tanom labi na mga repolyo ipang-sprayhan na ba manang ako mag-ad-ad ko adun na sang ang palanggana nga hugasan ha ng butangan og asin kay rong mawa tong mga chemical. Guys, mga tuyang vlog ro karon adlaw guys, daghang salamat ja. Amping ug ampo tang tanan guys, see you next vlog. Love you all. Bye.